So guys, nalamis sa Pardo. Grabe kita traffic rin guys kay murag na yung disgrasya sa unahan. So mapit din sa Pardo guys sa ginabutan rin sa Pardo kay alas 12 naman kay murag dutong na dutong nga sikat nga ginabutan diri sa Pardo. So buli ko may diri sa iskihaw guys. So nanami dire sa ginabutan no guys, mo ni yung sitwasyon sa ginabutan, grabing tao. Good kay hindot ni na ilang pagkaon dire. So mo ni nga sikat dire sa Pardo nga guys. So nahuman namig order mga guys diri sa ginabot sa Pardo. So mga una ta mga guys, sabay mi sa mong pagkaon karon. Kay grabe jud ka crispy ug kanindot mga guys. So mo ni nga sikat diri sa Pardo mga guys. So sa ganahan day mo kaon diri mga guys, nari diri na himutang sa Pardo luyo sa merkado. Na himutang dinit atbang sa simbahan sa Pardo, tapos merkado, tapos luyo. Makita na niyo nga wala yung laing sikat diri nga ginabot mga guys. Naligaon mga guys. Grabe na mo suga. Busog kini.